Hello mga langga, for today's video kauban din ako ang bana ani kay wala man siya may duty sa dagat, so naapil gid siya sa ako ang video ani. So naka-move on na ba ang tanan mga langga sa mao nga Valentine's So, naka-video ko ani mga langga kay sayo kay sa buntag mangihi man jud tano. So balik kog nagbutang kog video and then balik ra po kog katulog patin taasa akong gikata na mga langga kidugay jud ko mo mata sa kabuntagon. So mo na pag mata nako ana mga langga, syempre na jud ang mga pag-ampo nahon na to ang pag-ampo pagpasalamat di sa tong buhi nga Dios nga diin nakamatata. Another kusog nga iyang gihatag kanato kay ingon siya diha sa 1 Thessalonians 5:17, pray without ceasing. So muna mga langga ko nang giabli ang bintana ana, then aron makamata na pud ako ang bana. O di ba? Nanghimuta pa ko ana mga langga. Mm. Li gamay sa gawas kung unsay weather, exercise, dayon gawas. Hello mga langga. This video kay ako lang ni isumpay sa kato ang video nako nga akong i-upload. Suppose ang kuanto nako nga kanang routine nako ba. So dili routine. Mo nang sad kaayo ko as in kahilakon kay ko gabi mga langga as in kahilakon jud kaayo ko tungod kay taas kay kog panahon nga gihatag ato sa pag-edit, sa pag-video nako gikan sa pagmata nako anang sayo kaayo sayo sa buntag nag-video man gud ko mga langga kay once ini ka buntag sayo jud syempre mangihi man tano. So nagbutang na kog video as in balik na po kog tulog as in taas ito siya mga langga mo tong halos nakuha na po akong cellphone ba puno-puno kay taas kayo nidugay jud ko mata nana man jud kong balik kog katulog. So nagbutang na kog video ano na ko na to siyang gikuan gi-edit na nako tanan hala pagprepara nako sa kanana ang mga pagkaon para sa amo ang pamahaw, para sa among pagpangapi, kung sa buhaton nako inigmata sa kabuntagon, nana bitaw pagpanghinlo nako, kanang pagpamilo, pag kuan kana bitaw unsa bitaw imuhang mabuhat inig kabuntag. So naapil pa jud akong bana ato nga video kay naaraman siya dili sama karon nga wala siya kay tuwa siya og dagat sayo pud sila sa dagat. Mo nang nakaingon jud ko mga langga grabe dili lalim nga pertin mong pagpaningkamot tag-as kay imong gi-video didto daghan kay kag gi-prepare imong ibutang imong cellphone diha diri dayon. Grabe na kung inedit muna na kung pag-edit kay kanipong di ta maayo pati pong pagkakuana nato di ta maayo ang mga edit voice over dili jud as in dili unya sa diha mga langga na okay agatuo ko nga na okay na humana na kog cut humana na kog voice over man na as in ako nang gi-save. Pero ni-save na nako, gatuo ko nga okay na na-save na siya. So ako nang ipandelete ang mga video nga katotoang gipang-edit nako kay I expect nga kanana ang okay na to siya. Sa dihang pag-play nako mga langga as in pagsugod ra gyud na save. Dayon deleted videos na dayon ang the rest anak nga video. Nakaingon jud ko mga langga grabe as in kahilakon kaayo ko kay taas kay kog panahon nga gi Google nako ato nga time gihatag ato nga time sa pag-edit sa pag voice over balik-balik pa pero wala di ay na-delete di ay siya. So listen learn nga dapat i-double check gyud di ay kung i-play to nimo kung na okay na ba din ay sa ka mag-delete sa uban nimo nga mga video nga katong gipangkuhaan nimo sa imong gi-edit kay dili lalim nga main ani mapalpak ra di ay wala as in was out tanan ako mga videos. So maulan to mga langga, salamat kayo sa inyong pagtan-aw.
Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please don't po og follow sa ako ang Facebook page. Salamat kay ninyong mga langga. God bless you all. Bye-bye. Thank you so much. Shout out sa tanan nga nag-share. Thank you.